DXDC Radyoman Report. Kinahanglang mo pailam og rehabilitasyon ug psychological intervention ang inahan kinsa suspect sa pagtuok patay sa iyang 4 anyos nga anak sa barangay Subasta, Kalinan ning syudad. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Precious Manligas, Philippine Mental Health Association kun PMHA Davao Chapter Consultant, samtang giatubang sa suspect ang iyang kaso, angayang masuta gayod sa psychiatrist kun doktor kung aduna kining mental disorder. Intervention, kailangan ma-prove na naagid siya history on that. And dili na unta siya mawad ano kauban sa balay ma'am. Dili ng mga batanon kanang younger, kanang adult gani nga mag-supervise how she goes around the house, mga ingana. Pero for the time being, mas nindot at isunod sa rehab, ma'am. I-rehab gid siya ma'am na or mag-admit at i-admit gid siya. Oo, isunod gid siya ma'am para maka-pick up put ang mga bata, ang papa, kanang maka-bounce back bitaw sila. Pahimangno ni Manligas sa katawhan nga dili baliwalaon sulod diha sa panimalay kung adunay mga timailhan ang ilang mga miyembro sa pamilya nga mental issues. Matud ini, kung na-diagnose na gayud kini sa mental disorder, dili undangon ang pagtumar sa tambal aron ma-manage gayud ang balatian. Sama usab sa pagtatara sa ubang balatiang panlawas nga kinahanglang matambalan. Gikasubo sa PMHA Davao ang insidente ug padayon ang ilang panawagan sa publiko nga dili magduha-duhang modangop kanila tungod motuno sila ug ang lokal nga gobyerno og psychological intervention, counseling uban pang tabang kung nakasinati man og mental health problem ang usa ka tawo. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.